Salmo Responsorio, Solemnidad sa Immaculada Concepcion. Awiti ang Ginoo, o bagong awit, kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Awiti ang Ginoo, ug bagong awit, kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Awiti ang Ginoo, ug bagong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, awiti ang Ginoo, ug bagong awit, kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinudanon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo, ug bagong awit, kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Ang tanang kautlanan sa yuta naka
kita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ng Ginoo kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pag-awit kamo pagdayin. Awiti ang Ginoo, ug bagong awit kay naghimo siya, ug katingala ang mga buhat. Awiti ang Ginoo, ug bagong awit kay naghimo siya, ug katingala ang mga